Ayun. May son, mayong gabi kanatong tanan. Lain na usab kita sa ato ang mga luhaton kani atong paghisgo alang nining atong isibya nga kalihukan sa Ginoo sumala sa atong topic sa pag-sibya nato. Sa di pa ta mo padayon sunahan maayong gabi sa tibuok nga Pilipinas, sa tanan nato nga mga tigpaminaw, mga viewers nato dinhi sa Facebook, maayong gabi kaninyong tanan. Di ko malimot sa atong igsuon na si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland. Maayong gabi ug sa imong asawa, sa imong anak, sa imong mga igsuon dinhi sa Pilipinas. Maayong gabi kaninyong tanan. Sa atong mga kaigsuonan, mga bishop, sama ni Bishop Arturo Amaba diha sa Antique. Maayong gabi usab o sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong mga kaigsuonan diha. Maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon ingon sa among nang gipahibalo kaninyo nga kaning buhat sa Ginoo karon mauna ang katapusang buhat nga mao ang pagbanhaw niya kanato. Kay kanang pagbanhaw niya sa mga tao anha kana pagabuhaton sa katapusan nga adlaw. O ang katapusan nga adlaw mao ang ikatulo niya ka adlaw gikan sa iyang pagsugod o isip sa lawas nga iyang gisudlan nga mao si Hesukristo apan ikapito kani kalibo ka tuig gikan sa pagsugod sa pagpakasala ni Adan. Tungod kay pito-pito raman ang pag-isip sa Ginoo kaning kalibutan, maingon nga kaning kalibutan gitapos sa unom adlaw o gipahulay man siya sa ikapito. Busa kanang ikapito kalibo ka tuig naalang kanatong tao o alang kaniya mao ang ikapito ka adlaw. Mao kana ang katapusan nga adlaw sa semana na iyang ginahulat alang sa iyang kalihukan. Kung atong tanawon sa unang panahon, ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga siya ni pahulay. Sa unong ka adlaw gitapos niya ang tanan nga mga buluhaton. Sa ikapito ka adlaw ni pahulay siya. Samtang nagpahulay ang Dios, iyang gipadad-an og sala kaning kalibutan sa tuyo nga aron makabuhat siya og mga istorya. Mahimo niyang istorya kaning kalibutan. Kay kung wala kaning sala, wala may istorya nga mahimo. Kung wala kaning usa ka bahin nga dautan, walay istorya nga mahimo ang Dios sa kalibutan. Kung gikan sa pagsugod lunlon ra gid mataro, walay istorya nga magama ang Ginoo. Mao nga gikan sa iyang pagpasulod yanang sala mihulat ang Dios og 7,000 ka tuig alang kanatong tao. O ang ikapito kalibo ka tuig karon na panahon, maunang panahon na. Tungod kay ang ikapito ka adlaw nga alang kanato ikapito kalibo ka tuig, mauman ka na ang pagpahulay sa Ginoo. Mauman ka na ang iyang kapahulayan
busa nining ikapito kalibo ka tuig nga alang kaniya ikapito ka adlaw gikan sa pag-intra sa sala. Mao na usab ang panahon o libo nga tuig o adlaw nga siya mopahulay. Ang iyang pagpahulay mao ang paghari sa mga anak niya nga ipakatao didto ni Abraham. Busa nining ikapito kalibo ka tuig ang tanan nga mga anak niya nga iyang giumol sa wala pa niya buhata ang kalibutan nga iyang ipakatao didto ni Abraham. Iyang pagabanhawon karon pagahatagan og lawas nga di na madunot aron nga maoy iyang pagaharian. Gamon dayon niya kani nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Mao nga sa pinadayag 1:5 hangtod sa 6 ang tanang mga hari sa yuta nagagikan kaniya o kitagam niya nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Mao na iyahang hitsura sa iyang pagpahulay nga sato pa kuha ko na ning sala. Kay dili man makapahulay ang Dios kung dunay sala ang kalibutan. Mao nga sa sunod niining usa ka libo ka tuig kuhaon niya ang sala sa mga tao. O tungod kay kanang sala mao man ang kamatayon. Sa to pa kaning kamatayon hinginlan niya gikan sa mga mataron. Kay kanang kamatayon hinginlan man gikan sa mga mataron. Dili man kay pasaligan ka nga di ka mamatay. Pasaligan ka nga maluwas. Kanang kamatayon hinginlan ka na ug ang makahingilin ana si Kristo rapon. Mauray makahingilin. Walay bisan kinsang tao, walay bisan kinsang pangulo nga makahingilin ana. Gawas niya itong lawas na naa diha si Kristo nagapuyo. Mauray makahimo sa paghingilin sa kamatayon gikan sa mga mataron. Mao nga matud pa sa Ginoo ni ata karon sa pinakadakong tahas. O mo na iyang gisulti siya ni ata karon sa pinakadakong tahas sa Ginoo. Ang kakalisin ay kalisin. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Muna istorya niya nga wala gina ko na kuhai, wala na ko na dungagi. Pero 100% lisod ni tuuhan ninyong mga tao. Kay naaman dayon diha ang pagpanuliso magasunod. Ingon man dayon nga bot-bot na, bakak na, tumo-tumo ni mo na, kay lagi lain man ang ilang hunahuna o ang gidahom nga kaluwasan. Basta sa langit o sa yuta, wala ako nagdugang o wala ako nagkuha sa gisulti sa Ginoo nga matud pa niya ni ata karon sa pinakadakong tahas sa Ginoo. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Mo na iyang istorya. Sa tupa walay pasaylo ining usa ka libo ka tuig ngayang paghari. Walay pasaylo. Mo na nga
ang pasaylo nga gipasabot sama sa panahon ni Hesus na siya naghalad sa iyang dugo na inosente sa cross aron pagpahimutang aning kingdom of priest kanang Christianity. Kanang Christianity, kingdom of priest na. Kanang tinukod sa Ginoo, kingdom of priest. Una iyang tinukod. Dito pa sa ibabaw sa panganon, wala pa ang kalibutan na ang kingdom of priest. Nga naman, tungod kay kadtong mga sa panahon nga dito na ni Abraham ang istorya, ningon ang Dios, hangda karon ang langit ug isipa ang mga bituon, mao kana ang imong kaliwatan, maingon usab niana ang imong kaliwatan. Ang imong kaliwatan mahimong sama sa abog sa yuta. Nga kung adunay tao nga arang makaisip sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan arang usab maisip. Kini nga kaliwatan, mga anak kani sa Dios na wala pa ikapakatao, wala pa ipakatao adtong panahon. Kay saad pa man to sa Dios dito ni Abraham. Sa laktod nga pagkasulti, sila mga espiritu pa. Niabot ang panahon nga nataw si Isaac. O si Isaac, mauna usab ang gilatayan sa saad nga nagaingon, ingon ang Dios, pagatukuron ko kanimo ang gisaad ko kang Abraham nga imong amahan. Unsa toy saad? Kadtong panalanginan ang magapanalangin kanimo, panghimarauton ang magapanghimaraot kanimo, o ang dili maisip nga ginaghanon sa kaliwatan nga mataw ni Abraham, mao kadto ang dito na po ni Isaac na saad. Nataw ni Isaac ang kaluha nga si Esau o si Jacob. Wala dito ni Esau ang saad nga kadtong ipakataw nga kaliwatan nga ingon sa abog sa yuta, tuwa ni Jacob ang maong saad. Ug dito dayon nahimugso ni Jacob ang 12 kabanay gikan sa upat niya ka mga asawa nga ang duha ani igsuon, nga mao si Raquel, si Leah, si Silpa ug si Bilha. Kini maong kaliwat nga 12 mao kani ang naulipon sa Ehipto uban ang ilang mga kaanakan. Sulod sa 430 ka tuig. Ug sila miguwa sa ika-430 ka tuig kay gikuha man sila sa Dios pinaagi sa kamot ni Moses, pinaagi ni Moises, ug sila gidala sa Dios didto sa Kanaan. So wala pa sila moabot sa Kanaan, sa didto pa sila sa Sinai, nianang bulan sa Sivan. Ang Diyos nagtawag ni Moises didto sa bungtod sa Sinai. Ug nisulti ang Diyos na nagaingon, sultihi ang katawhan, na kung sila magpatalinhog sa kung tingog, sila mahimo nga kung kaugalingong bahandi gikan sa kinataliwan-an aning kalibutan, aning katawhan. Ug alang kanako, sila mahimo nga usa kaging harian sa mga saserdote. Mao nga kadto daing mga tawhana, sa wala pa sila mahimugso ni Abraham kingdom of priest na tudaan. Kay kaming plano sa Ginoo dili man na advance man na kayo. Kung doon na may kingdom of priest niadtong panahon na dili tungod kay adturang panahon na miguwa. Kay di naman matawag nga planado ang iyang buhat
kung butho lang to anang panahon na. Sa ato pa kung mutuo kita nga kanang buhat sa Ginoo planado na, sa ato pa humana kanang paglitok sa Ginoo nga kadto sila usa ka kingdom of praise. Dito pa to sa wala pa sila buhatan. Sa wala pa sila ipakatao ni Abraham. Mao kani ang gobyerno sa Israel. Kingdom of praise kadto nila. Sa pagkamatay ni Josue, ang maong gobyerno nga kingdom of praise dito ni Josue. Sa pagkamatay ni Josue, sulod sa 40 katuig ang mga tao nagpakasala. Kay kaning mga saserdote ani nagbuhat og mga larawan na ilang gipuli sa Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Mga baka ang ilang gibuhat ug ilang ginasimba. Mao nga gipaulipon sila. Gipagubat sila sa hari sa Mesopotamia nga mao si Chusan Risatahim. Moto'y hari nga niulipon nila apan wala sila bihaga. Naulipon sila kay naghatag man sila og arkabala dito sa Mesopotamia sa 8 katuig nilang hatag. Sa to pa naander sila sa Mesopotamia. Sa diha nga ang mga saserdote uban ang katawhan mituaw sa Ginoo. Nagpatindog dayon ang Dios ug unang maghuhukom nga maoy midumala sa panon ug mao kadto si Otoniel. Mao nga si Otoniel ang unang tao nga Israelitas nga nahimong maghuhukom anang kingdom of praise nga gobyerno adtong mga tawhana. Kay kanang gobyerno nila kingdom of praise kadto. Busa kinahanglan yun nga magtuon unta. Kay aron makaambit sa naunang pagkabanhaw. Kay bisan pa kung ang gidaghanon sa inyong mga tao muabot pa nag 50 ka milyones, dili ihapon makaluwas ka na. Kung ang inyong gisaligan ang gidaghanon ra. Kaya ang makaluwas nato, mauman ang pagkaambit nato sa tinuod nga panon nga dito ang panalangin sa kinabuhi ihatag sa Ginoo. Dito iuli anang panon nga atong ambitan. Unang ingon dayon, bulahan o balaan ang tao nga makaambit. Sa to pa kato makaintra, anang makaapil. Ani, kato makaapil anang panuna. Kaya lang alam man o ihatag itong laing panon, nga di man to niya tinukod. Di man to mo ibanhaon. Gusto mo pagbanhawa man na wala. Kana galing banhaon ka nang nawala. Munang ingon ang Ginoo dito ni Salomon. Kanang Ecclesiastes, kang Salomon kanang istorya. So wa pa makasala si Salomon, ningon ang Dios kadtong diha sa kanhing panahon. O kanang umalabot pa diha na sa kanhing panahon o gipangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. Kung ato ning dad-on sa mga panon kadtong diha sa kanhing panahon, mao ang panon sa kingdom of praise. Sa to pa, pangitaon to balik, nagpasabot nga nahanaw. Kaya di man matawag nga pangitaon, kanya wala mahanaw, wala na diha. Pangitaon din ang naraman. Alakuno, kinsa may nangita sa kabaw, kung ang imong kabaw na si mong gitigwayan, nabaday nangita sa butang nga wala na wala. Nangita gani kasi mong butang kana nawala na. Pareho ana pag-ius Ginoo gipangita sa Dios pag-usab kadtong diha sa kanhing panahon.
gipangita niya pag-usab kay nawala aning kalibutan. Unsa may nawala kadtong iyang panon, unsa nga panon? Adtong kingdom of priest. Kingdom of priest. Muna'y nawala, muna'y pangitaon, muna'y banhaon. Inana, munang atong istoryahon ni kung sa tinuod ana. Dahil unsay formula sa pagbanhaw, asa manukad ang pagbanhaw, asa ko dapita magbanhaw. Inana. Dili kay sige lang tapok o nga Domingo nga. Sige lang magsimba o nga Sabado o nga Domingo nga Miyerkules. Halal ray giapas ana, kita ray giapas, income ray giapas. Dili ang kaluwasan. Sabi ninyo mga igsoon, kami diri maghalad ng bumi, pero kanang halad na mo, naaram mo niya. Unang wala na, dili mi, di ko mabalaka ng halad. Magamay man nagmadako, kaya wag man ko nagsalig ng halad. Unang uban karon nga pundo, magagama na lang sila o magatuon sila o mga tima na purting nindota aron nga mudako ng ilang manimbahay mudaghan aron daghan og income nakog income dili man ang makaluwas nato ang atong makaluwas kadtumang tinuod gyud ug asa ning tinuod karon intrahan nato inana mao nga atong subayon ug tinuod ba ng kingdom of priest tinuod ba karon ay sa mo pag una-una nya kanang imong kingdom of priest no dai ang isa una-una na paminaw sa mo ay naman dai reaksyon na god na kana dai mo dai na may banhaon di mo buwa gitong balik paingon nga gipangita sa Dios pag-usap inig makita to dili tumubuwa ingon man na Ginoo pangitaon niya pagbalik kadtong diha sa kaning panahon unsa may naa di ay dito sa kaning panahon kingdom of praise man to ay mismo kani kag mga anak sa Dios ang titulo ana nga gihatag sa Ginoo kingdom of praise o ang principal ana si Abraham asayon ay sa tutuo ta kisa na principal atong mga Israelitas, kinsa day principal nga amahan nila, si Abraham. Lalag si Jacob. Lalag si Isaac. Si Isaac di ay, si Jacob di ay. Ato kuno masahon dire si Jacob ang principal. Isaiah 51:1 hangtod sa 2. Kamong mga matarong, tumanaw kamo, paminaw kamong mga matarong. Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan o kang Sara nga nanganak kaninyo. Kinsay gasulti si propeta Isaiah. Anang panahon na kinsay hari sa Israel? Kinsay hari sa Jerusalem? Si Ezekias. Pagkalayo na kayo. Kay kana si Ezekias gikan ni David, gikan ni Saul, David, Solomon, Roboam, Abia, Asa, Usapat, Huram, Osias, Hutam, ulo na. Hutam, Akas. Napa si Atalia? No? Roboam, agikan ni Saul, David, Solomon, Roboam, Abia, Asa, Usapat, Huram, Huatam, dayon Hutam, dayon dito ni Akas, adili, dayon ko ng Akas, magi pa mong Atalia, dayon dito ni Joas, Amasias, Atalia, dayon Joas, Amasias, dayon adto dayon ni Akas o sa Ezekias. Pagkalayo na kayo, no? Saul, David, Solomon, Roboam, Abia, Asa, Usapat, Huram, Osias,
Huatam. Dayon dito ni Ocosyas, Atalia, Juwas, Amasyas, Asarias. Dayon dito dayon ni pila na, 15 na, kahari, Asarias. Dayon dito ni Akas, dayon Isigyas. 17 na kahari, di ka ni Saul. Pagkalayo na kay si Abraham, pagkalayo na kay si Sarah, wa pa matawa pa sila manunod sa Ehipto. Kumana ang istorya ni Abraham, pero ang Diyos kasulti diri. Inyong amahan si Abraham, inyong inahan si Sarah. O sa ibote pasabot, tungod kay si Abraham ang ilang pinakaamahan sa mga amahan. Si Abraham ang amahan sa mga amahan nila. Kay si Isaac amahan ra, anak ra ni Abraham. Si Jacob anak ra ni Isaac, na kung kita'y pasultion, apo ni Abraham. Di si Abraham din ang amahan sa mga amahan, diri. Si Abraham gina, ay magsugod kang Abraham, Isaac, Jacob, Hoda, Pares, Isrom, Ram, Aminadab, Nason, Salmon, Boaz, Obed, Isay, David, Solomon, 15 na. Dahil dito dayo ni Roboam, Abia, Asaw, Sapat, Horam, Usyas, Hutam, Akas, Isikyas, 24 kaamahan, ika-24 si Isikyas, ang uno si Abraham. Sa to pa si Abraham ang amahan sa mga amahan atong ilang kaliwatan. Si Abraham ang amahan sa mga amahan sa ilang kaliwatan. Mao nga kadtong kingdom of praise, si Abraham ang principal ana nga amahan. Dili na mubuwa sa kalibutan kung dili si Abraham ang magatukod anak. Una, maunay tinuod. Dili kay sayo naman yung pagtukod-tukod. Pero ang pangutana o mulampos man na sila sa kalibutan. Ganang pagtukod-tukod, tanawa si Soriano. Tukod, patay naman Soriano. Di, kanang iyang pundong puton as gina, kapag balog sa gobyerno sa Diyos, pukan gina. Ang dili mapukan ani kanang kingdom of God. Di gina mapukan, hindi man napukanon sila. Sa pagbutindog ang gobyerno sa Diyos, dili na pukanon. Kay kanang gatukod ana, Ginoo man dito sa lawas ni Mr. Philemon Oriang Bonanza. Tawag na mo anak sa una, mahal nga haring Philemon Oriang Bonanza. Kay Ginoo may kuan ato, kanang Ginoo no, kanang sumpay sa utok sa Ginoo, ika ni Jose Rizal. Nunay sumpay. Unya, isip ka o 30 katuig o 70 katuig, 1931, sumpay to. Mao nga dito matao, si Mr. Philemon Oriang Bonanza sa 1931 nga nakauli siya diha sa balay ni Jose Rizal sa 1982. Kay ang utok ato motoy sumpay sa utok ni Jose Rizal. Munang nakatukod siya og kingdom of God. Nga mao ang source sa kaalam nga nahimo karon nga murag nasumpay lang ko ani ba ani continuous yun ba sa istorya, continuous yun. Kay kanang Mindanao Island of Promise dili man na iyaha, di man na kang mahal nga hari kang Dr. Jose Rizal na nga discovery. Pero dili man pwede nga iyatong supakon kay kang Dr. Jose Rizal man to mao nga sumpay tong pagsulti niya nga Mindanao itang saan. Sumpay.
Kanang pagsulti nga Pilipinas ang yatagan, di na mahimo kasupakon kay kanang musupak ana bakakon. Bakakon nga magsasangyaw, dili na pinadalas Ginoo kanang musupak ana. Kanang pagsulti niya nga dapitan ang bag-ong Mesopotamia, correct ni kayo. Sa dito na ko sa samal, akong giana. Kay kanang pag-ana, kunay pagtago. Kay naghulat pa ko sa Ginoo dito, o diktasyon. Kanus ako mo anhi, unsang pitsaha, unsang kong bulana mo anhi. Mao nga, akong tamay, pinaagi sa Facebook. Pero ang kasing-kasing nako, gatago lang. Kay nahibalo ko nga kanang Diyos, D-I-O-S, Diyos, dapitan island of Savior. Muna'y meaning anang Diyos. Dugay na ko na nahibaluan, akong gitaguan, kay aron sila dili manumbaling. Muna'y tinuod ana, muna'y gitaguan ako na. Akong ginadayon nga wala nang dapitan, wala na. So, panday sila kay wala na. Wala sila kay balon. Nga kanang pag na ako wala na, gitaguan ako ang dapitan. Kay kaning tinago, kanang ipadala sa Ginoo dire, tamayo na. Wa pa kasabot ana. Nga kanang tinuod nga ipadala sa Ginoo sa kalibutan, kaaway sa kalibutan, dili na deny sa kalibutan. Kanus ama na siya mahimong deny kung mudaog na. Pareha sa atong Ginoong Kristo. Sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, kaaway siya sa kalibutan. Anong ingon si Kristo? Ang kalibutan nagdumot kaninyo. Sa wala pa kana magdumot kaninyo, nagdumot na kanako. Sa wala pa ning kalibutan, nagdumot na daan ako. Kay kanang ipadala sa Ginoo diri dulong tanan ninyo. Dulong tanan. Muna'y bantayin ninyo. Kaya kanang ipadala sa Ginoo dulong tanan kana sa kalibutan. Mahimo lang ng dinay kung makita na sa mga tao. Pero ulahin na, manang kunay kitawag dahil nga pag minatay o pagbako kay naamay makastiguhan. Namay dili dawaton sa karon nga panahon. Muna, padayon ta, dito balikan nato ang kingdom of praise. Nga si Otoniel ang unang maghuhukom anang kingdom of praise. Kunya, nasundan na yun na sa iyang mga kauban. Dito ni Otoniel, Aon, dayon si Dibura o sa kababay na asawa ni Lapido. Dayon, dito ni Otoniel, Aon, Dibura, dahil dito ni si Barak, wala man ni si Barak, wala mapil ni si Barak, si Gideon, dayon, Jair, Tula, Jair, Jipti, Ibsan, Ilon, Abdon, Samson, Huil, Abya. Mao kanay nagdumala sa gobyerno sa kingdom of praise. Muna sila nagdumala ani. Kaning duha nga si Huil o si Abya nagpakasala man ni. Diha man na gasugod ana, nagpakasala man na pinaagi sa pagdawat o kanang hip-hip kanibang putong. Ibalo mo ang putong, muna kitawag og hip-hip. Mao nga gigamit sa Ginoo ang mga tao, nag-people's power. Nag-people's power ang mga tao. Niadto sila dito ni Samuel. Dili maghuhukom ang ipangayo hari na. Nga mahimo silang sama sa uban nga nasod nga hari ang ilahang pangulo. Mao nga kanang Dios gadihog sa pagkahari
ni Saul pinaagi ni Samuel. Tungod ni ana kanang kingdom of praise nahimo na yung kingdom of Israel nga hari na ang si Saul. Munang dili mahimo dito nga mahimo kang hari nga walay saserdote magdihog. Niabot ang panahon nga wala makatuman ani si Samuel o si Saul, mao nga nipuli si David ang trono sa gingharian sa Diyos na mao ang kingdom of praise, kingdom of God dito ni David. Si David na po ang ginihugan na mahimo nilang hari. Dahil dito na ni Salomon, ginihugan siya ni Sadok pagkatigulang na ni David. Tungod ni ana, dito ni David ang ni Salomon mahanaw. Tungod sa Diyos-Diyosan, dili tungod sa usa ka babae. Kay wala ni kuhaa ang trono tungod sa babae, kundi tungod sa pagsimba Diyos-Diyos. Tungod sa iyang pagsimba og Diyos-Diyos, unay hinungdan nga gigisi kadtong ginghariana na himong duha dito ni Roboam o Jeroboam nga iyang ulipon. Si Jeroboam nagagama og Diyos-Diyos nga duha, nagibutang niya sa Betel. Mao nga ang Israel na duha ka faksyon. Dunay alagad sa Diyos-Diyosan o dunay kang Roboam nga anak ni Salomon nga usara kabahin. Usara kabahin ang iyaha. Tungod niya na ang Jerusalem nga templo, katong templo sa Jerusalem nga gigama ni Salomon na himong sirado. Kay apil naman ang mga saserdote na himo na pong makasasala kay nagagama naman din sila ilang Diyos-Diyosan na pareho na ilang giakbang sa Diyos-Diyosan ni Jeroboam. Mao nga ang Israel ni bulag sa Diyos, sa matuod nga Diyos, ug ang kingdom of praise na ilisan og Diyos-Diyosan adtong pinaagi sa ilang mga leader. Hangtod nga ni hari si Ezekias sa 743. Paghari ni Ezekias sa unang tuig sa iyang paghari, iyang gipahinuan ang templo nga gihimo na nilang kasilyas. Napuno ng mga tae ang templo, ay gikalibangan na sa mga tao. Unya, gipabalaan ni Ezekias ang mga saserdote o ang mga tulumanon ilang ibalik sa pagsaulog o ang mga Diyos-Diyosan ipampukan niya. Mao nga nakabalik ang kingdom of praise sa panahon ni Ezekias. Mauna nga sa diha nga si Ezekias mamatay na unta, si Propeta Isaias mo iningadto ni Ezekias nga paandamon ang iyang pamilya aron mo sunod paghari uli niya kay siya mamatay sa iyang sakit. Dili pa makadawat si Ezekias, mao nga niatubang siya sa bungbong sa dingding sa iyang balay ug naghilak sa kinasingkasing ug iyang gitingil ang Ginoo kung giunsa niya paglakaw ang dala ni David. Kay tuwa man ni David mahimpit, tuwa man ni Salomon. Dito man ni David mahimpit. Kay bisan si David nakahilabot sa asawa ni Oria nga Hitihanon nga mao si Bathsheba, wala man to isip pa sa Diyos nga sa lagi pala man. Ingon man ng Diyos diri sa 2 Samuel 15. 2 Samuel 15. Para bata ko lima timan
Ikad 2 Samuel man rin ang hari. Dinsi ba to? O 12? Ara dire sa 2 Samuel, sa ikaduhang Samuel 12. Naraw. Magsugod ta sa ikaduhang Samuel, kapitulo 12, 9. Nganong nagkamay ka sa kulong sa amahan, sa pagbuhat ni atong dautan sa iyang mga mata? Ikaw nagsamad kang Urya, ang hitihanon pinaagi sa pinuti, ug nagkuha sa iyang asawa aron na imong asawa, ug ipatay mo siya, si Urya, pinaagi sa pinuti sa mga anak sa Amon. Busa karon ng espada, dili mo bulag gikan sa imong balay, tungod kay ikaw nagtamay kanako ug nagkuha sa asawa ni Urya ang hitihanon aron imong maasawa. Sa ingon niini namulong ang amahan, aniya karon ako mopatindog og dautan bato kanimo gikan sa imong kaugalingong balay, o ako magakuha sa imong mga asawa sa atubangan sa imong mga mata, ug ihatag ko sila ngadto sa imong silingan, ug siya muhigda ipon sa imong mga asawa diha sa dayag niining adlaw. Kay ikaw naghimo ni anak sa tago, pagabuhaton ko kining butanga sa tubangan sa tibuok nga Israel ug sa tubangan sa adlaw. 13. Og si David miingon kang Natan, ako nakasala. Ani nana ang kunon mangguni, di man kay ilikay-likay. Ako nakasala batok sa Dios. Og si Natan miingon kang David, ang Dios usab nagpapas sa imong sala, ikaw dili mamatay. Automatically gipapas pod sa Ginoo ang sala ni David. Nganong napapas nanto? Tungod kay babae raman to. Unya ang pag-alagad ni David sa mga tao, kadtong pagsubot niya sa tanang sugo sa Ginoo, di man ikabaylo itong babae. Di wala isipa sa Dios ang sala. Mao kanay gitutukan ni Ezekias yang gipukan ang tanan nga dulungtanan sa mga mata sa Dios nga gihimo na sa Israel. Munang ingon si Ezekias, nakita mo kung yun sa ko ang paglakaw sa imong kabalahuran. Ingon din ng Diyos, sumpayan ko, pasibugon ko ang imong kinabuhi sa 15 kalingkang. Mga kanang Diyos makahimo sa pag-adjust, sa pagpasibog, sa makahimo sa pagsumpay sa kinabuhi nato. Kung kita di ay mahimo tang sama ni Ezekias na musugot kita sa gusto sa Ginoo. Munang mingon ang Diyos, mingon si Jesus, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Dili kay kita'y magbuot, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Muna, mao nga nabalik ang kingdom of priest katong gobyerno nga tinuod na nga sama sa panahon ni David. Apan pagkamatay ni Osias, ni puli iyang anak nga si Manases. Pagpuli ni Manases, nahimo na pong dautan, pagbalik ang templo, ang Israel, ang Jerusalem, ay gibuhat man ni Manases ang dautan ng mga buhat na sama sa gibuhat sa mga amahan ng mga dautan.
hantod ni puli si Amon nga iyang anak, din ni puli si Hosias. Unya napatay si Hosias ni Paraon ni Saul. Unya ni puli dayon si Wakas, namatay si Wakas dito sa Ehipto. Dayon ni puli si Joaquin, o si Joaquin, napatay ni Joaquin kay panahon naman nga misulong na si Nabucodonosor sa tuig 615. Ni puli dayon si Joaquin, ni surrender si Joaquin ni Nabucodonosor, ni kuyog niya sa Babylonia. Mao nga si Nabucodonosor nagpili og tao sa Jerusalem, igsuon ni Hosias nga mao si Matanias, giilisan ang ngalan nga Sidikias og iyang gihimo nga hari sa Jerusalem, dili na to sa Ginoo. Kay kang Nabucodonosor naman to nga ginama mo nang wa na to'y labot sa pagkadinihog sa saserdote. Sa ikasiyam katuig sa paghari ni Ezekias, nisukol si Ezekias ni Sidikias sa ikasiyam katuig, nisukol si Sidikias ni Nabucodonosor. Mao nga gipaadto ni Nabucodonosor ang iyang general nga mao si Nabuzaradan. Si Nabuzaradan? Iyang ipalibutan ang Jerusalem. Mao nga nailog niya pagka 604. Duha ka tuig niyang palibot. Dito dayon nabihag ang tibuok nga Jerusalem nga nahanaw na ang gobyerno dito nga gobyerno sa mga saserdote. Sa to panawala ang kingdom of praise nahanaw kadtong gobyerno ha. Na mo na tinuod ba nga dili pa lipat-lipat, dili dugang-dugang, di wala kuhay. Inana ni akong singgit karon. Kay mag-unsa man ang maayo kayo, pag resulta di ay walay kamatuoran, useless ra gihapon na. San pag magbula ka ng bakba ninyo sa kamayo manulti, pero useless ra gihapon na o dili na tinuod ang imong gipabarog. Kay mapukan ra gihapon na ug ang unang mapukan ang Pangulo. Ginana gawas ko bilin sa Pangulo des yang anak, ili na mapukan kay ang espiritu sa man musulod na dito, wa man ibilin nila. Mamprehan David nga yang bilin dito ni Salomon, ipadihugan din si Salomon. Pero akan tamang kanker, anak, hindi na maghapon na kuhan, basta kay magpabilin lang na magbuhat o matarong. Kanang matarong na tinuod, dili itong matarong. Kaya matarong gani, dili na makahimo sa pag-BBI sa isip ka tao. Pero mag-BBI ganina, hindi na matarong. Mao nga ni anang ika-70 katuig gikan sa pagkabihag ni anang 606 niabot ang 536 BC. Anang tuiga sa 536 BC, hari na ang Medo-Persia. Kay mihari man ang Medo-Persia sugod sa 538 BC. Ana yung tuiga sa 538. Kay mauman kanay tuig nga si Dario nga hari sa Medes gisugo ni Ciro sa pagpasulod sa Babylon. Mao to'y gipadala niya aron sa pagtapos sa kinabuhi ni Belsasar nga puli sa iyang amahan nga si Nabucodonosor.
So wala pa mamatay so wala pa mapatay ni Dario si Belsasar, ni anang gabi una samtang si Belsasar nagbuhat og piging. Dunay kamot nga nagsulat ito sa dingding nga nakita niya nga nagaingon, mini tikil up harsin, nga ang meaning ang gingharian niya gitapos na ug gihatag sa Midyanhon ug Persyanhon mga Ginoo gigabuot anan-anan. Kaya Ginoo may nagtapos niya dito. Muna pisag-usaon niya paningkamot, huwag siya mahimo kay gitapos na si Ginoo. Kay dunay mupuli nga Midyanhon ug Persyanhon. Mao nga napatay siya sa 538 BC. Ika-68 na katuig gikan sa pagkabihag sa Jerusalem na magsugod ni adtong 606 BC. BC na sa history. Pero alam nako walay BC kay wala mawati og Kristo ang kalibutan. Ang BC nga gipasabot ana si Hesus. Kay mo may ilang nailhan nga si Jesus ray Kristo. Pero kaning kalibutan man mawati Kristo. Na ay Kristo kanunay. Mao nga pagka 536 ika-70 katuig misunod dayon si Ciro dito sa Babylon. Aron dito niya sulaton ang decree nga pagtugot na nga katong mga Israelitas nga gibihag makauli sa Jerusalem. Di siya makasulat ana dito sa Persya kay wa man dito wala man sa Iran ang mga Israelitas. Kay kanang Persya Iran man na Iraq man ang Babylonia karon. Unang nisulod din siya dito para sulaton ang decree na muli sila papaulion ang tanang mga binihag ng mga Israelitas. Ni anang panahon na si Daniel nagdamgo na dunay kapituan kasimana nga ipakatao kanang Misayas. Kanang Misayas nga ipakatao ang tahas ana i-restore ang kingdom o praise. Kay nahanaw naman dito sa Jerusalem. Mao nga ni ana dayong tuig 626 AD nga mao ang ika-483 katuig gikan sa pagpanguli sa mga Hudyo nianang 457 nagsugod si Hesus og pangita sa tribo ni Israel nga mao ang 12 kabanay. Kang Israel siya nagsugod kay si Abraham man si Hesus. Si Abraham man to. Alaalag nagsugod siya Abraham. Mabitaw nga pagbuan nasugod sa 12. Wala magsugod ditong Abraham, nasugod sa 12. Nakita ang 12 ni abot ni Abraham. Ginana dayon. Mao nga pagbuan niya nangita din siya sa 12. Human siya nga nabautismuhan ni Juan na Bautista sa Jordan. Anan tuiga. Ang tuyo ato mao ang pagpahimuli sa gobyerno sa mga saserdote nga adtong gobyerno nga iya ni David, dili tungkang Salomon nga paagi. Pero mao ra tong gobyerno ha. Ang dili lang dito kay tuwa may Dios-Diosan nga gisimba ni Salomon. Sa kang David wala man. Mao nga kanang tahas niya giingon ihatag kaniya ang trono sa iyang amahan nga si David. Inana, motoy kingdom of praise. Wala man ni matukod. Kay si Jesucristo, wala man nila masabtan
mga Israelitas si Kristo sulpot raman. Kay ang mga Israelitas gigamhan man to sa mga saserdote. Ang Jerusalem gigamhan man sa mga saserdote nga mao ang naghawid sa tipan kadtong kubinan, kadtong arka sa tugon o sa pulo ka mga sugo nga gisulat ni Moses. Ug ang ilang gitutukan dito mao ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, nga kadtong Dios nga nagkuha nila sa Ehipto. Mutoy gitutukan sa ilang panimbahon. Samtang sila magsimba dito sa templo, naa sila kasing-kasing ilang imahinasyon ang gisimba dili tao, kundi kadtong Dios ra nga ilang ginahuna nga nagsugo sa ilang ginikanan sa pagawas sa Ehipto pinagi ni Moises. Katong gabuak sa dagat, katong gahatag og power adto, katong gahatag og power sa pagtugsok ni Moises sa bato nga niguwa ang tubig, mo to'y Dios nga ilang ginasimba. Nang kaningon man si Jesus, kamo nagasimba sa Dios nga wala ninyo mailhi. Ganuan, nga wala man makaila sila day. Antong Diyos tungod kay katong Diyos nga ilang gisimba, dito na sa lawas ni Jesus gapuyo. Kay templo naman si Jesus. Puli atong templo nga gibuhat sugod ni atong 457. Mao nga katong templo nga gibuhat pagpanguli nila ni Zorobabel, gipulihan na og mga salamangkiro, mga sugarong lay na muyo, mga magikero, mga negosyante na. Kay aron mabasa nila nga wala na ng Diyos dito. Mubaya ka kaning tao, biyaan ng Diyos, dautan naman ang binuhatan. Basta makita man nato ng tao nga biyaan sa Diyos, kay dautan naman na, dautan ang lakaw na sunauna. Minana, dautan o batasan, dautan o binuhatan. Munay hanan na sama sa templo nga gibiyaan sa Dios, kay ang Dios ato dito naman ni Jesus. Dito naman yan ang Dios. Muna ningon siya, kamo nagsimba sa Dios nga wala ninyo mailhi. Apan kami nagasimba sa Dios nga among nailahan, kay ang kaluwasan magagikan man sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo adto mao tong banay ni Huda. Sa tanan ng mga tao nga gitawag og mga Hudyo, ang original na Hudyo, mga banay ni Huda, mao to si Jesus. Niguwa sa banay ni Huda na ingon siya ang kaluwasan magagikan sa mga Hudyo. Siya tong gipasabot na ilang kaluwasan, dili na tong mga saserdote dito. Mao nga kadtong mga saserdotiha giilisan kadto. Kung inyong basahon sa Hebrewhanon City 12, Hebrewhanon City 12 daraho, kay kon aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote, aduna po'y pag-ilis sa kasuguan. Usa sa kasuguan dito, mao ang pagpahulay sa ikapito nga kanang Sabado karon nga mibuwa. Giilisan day na, apil na sa pag-ilis. Kay pagbuhat ni Kristo di man Sabado iyaha. Ang iyaha dito, mauman ang ikapito ka adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadora. Nga niadtong panahona, nahimo nilang unang adlaw sa ilang kalendaryo.
unang adlaw sa semana. Ana. Mao nga kadtong kaliwatan na giilisan kadtong mga saserdote nga gikan ni Levi then dito ni Aaron giilisan kadto og ang giilis adto gikan sa banay ni Juda nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Munang dili na diha sa kingdom of praise, dili na si Aaron ang high priest, si Kristo na. Munang sa Hebrewhanon, yun diha, si Kristo mao ang labaw nga saserdote. Kanang kanang saserdotiha mao katong kingdom of praise. Mao kanang naa. Siya ang labaw ana. Kay mao may giilisan tong mga saserdote, dili man kay giilisan ang kingdom of praise. Ang giilisan kadturang mga saserdote atong basahon na padayon na to. Padayon sa Hebrewhanon City. Dara kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasubuan. Manigyon kay siya nga bahin kaniya kining mga butanga gikahisgutan sakop sa laing nga banay. Kita mo ha? Kay siya nga bahin kaniya kining mga butanga gikahisgutan sakop sa laing banay nga gikan niini walay bisan usa nga nakaalagad sa halaran. Gikan adtong banaya walay usa nga nakaalagad sa halaran nganuman kay sa panahon nila ni Moises, sa panahon adtong mga saserdotiya gikan ni Aaron, kadtong mag-alagad sa halaran nga mga saserdote, mga banay kadto ni Levi. Line up ni Aaron. Kanang mupuli ana, wala makaalagad sa halaran. Kinsa man ni 14. Kay dayag man kaayo nga ang atong Ginoo na tao gikan kang Juda, mao ning kaliwatana. Og labot ni adtong banaya si Moises wala maghisgot og mga saserdote. Adtong banaya ni Levi si Moises wala maghisgot og saserdote. Ay ang saserdote ang laray ana dito na ni Levi ten ni Aaron. Walay labot si Juda. Mao nga gipulihan kana dito ni Juda. O ang labaw nga saserdote sa kingdom of praise dili na si Aaron kundi si Jesus na, si Kristo na ang labaw. Karon kay wala nahanaw man Ganun nahanaw man wala man makalingkod si Hesus Kristo ani dito sa trono ni David. Mao nga iya kanang gibalhin sa usa ka nasod. Walay kingdom of praise, wala nga miguwa. Kay kanang Katoliko Romano dili man na kingdom of praise. Kaya naman sila yung mga larawan. Sumpay na sa mga praise ni Aaron. Kay katong praise ni Aaron, moment to nagbaton og mga larawan. Mga kana sila nga praise, continuation kana ni Aaron. Sa banay kana ni Levi. Kay mo tayo og mga larawan. Kang Kristo wala na siya nagtugon ng larawan, kay siya na yun ang larawan dito na mulilikod. Dili na kay magbuhat og larawan si Kristo para iyang simbahon dito. Kanang kingdom of praise na una, gipulihan ko mga larawan.
Mao nga pagwa na dito na sa Katoliko Romano. Aron kaning kalibutan malipat. Kay kanang kingdom of Christ banhawon pa na adtong panahon ni Hesus. Banhawon pa. Mao nga paghatag ani sa usa ka nasod dito ni mugwa. Dili na sa Israel. Kanang pagwa sa kingdom of Christ dili sa Israel. Kay gibalhin man dito ni mugwa sa usa ka nasod. Nan kay kung atong tanawon ang Pilipinas magyod mo'y gibalhinan. Kay diha sa pag-ingon ni Kristo nga ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Pilipinas man ang concretable nga maka-answer ani. Mao nga sa tibuok kalibutan Pilipinas ang magadumala anang kingdom of Christ. Ang sukod ana dayon 2023 mo na isukod. Kay mo na ipagmantala sa trumpita. Unang nakaswerte man ko sa tanan. Anhi manas dapitan muguwa ng Kingdom of Christ, di man na muguwa dito sa Samal, di man na muguwa sa Manila, dili sa Cebu, dili sa Dipolog, dili sa bisan asa diri. Dili na dito muguwa, anhi na sa dapitan. Kay kanang Kingdom of Christ, kang Abraham na nga pamilya. Pamilya man na ni Abraham. Mga anak man na ni Abraham sila. Unya si Abraham di man taga Kanaan. Taga Mesopotamia man si Abraham. Unya kay ang gibalhin sa Ginoo Mesopotamia man. Kay mao man to yuta nga iyang gigama sa panahon dito ni Adam nga paraiso. Dito dayon matao si Abraham. Unya gibiyaan niya ni kay nag-istorya siya dito sa Kanaan, samtang dahulat siya sa panahon. Mao nga sa pagbalhin ani sa usa ka nasod, kinahanglan magagama ang Dios dito ug usa ka dapit nga dito siya magasugod sa iyang istorya sa pagpangita sa tanan niyang mga anak nga magsugod ni Abraham. Ug kanang yutaa iya kanang butangan og muhon nga ang ilhanan nga mohon suba nga duha nga gitawag dayon kana og Tigris River o Euphrates River. Unya Holy City kana kay paraiso man kana sa didto pa ni Adan. Munay tinuod mao nga ang dapitan city nahimo nga Israel City sa tibuok nga Pilipinas o gilibutan kani sa duha ka suba, Pulo River o Liburan River. Munang kung inyong tanawon sa mapa, kanang city ani gilibutan suba kay nana. Gisirkuluhan ng suba ana. Kaning suba nga galibot mo ni ang Tigris. Kaya ang Euphrates ana gikan sa Mount Malindang. Munay dakong suba. Ang dakong suba kanang Pulo River. Gikan dito sa Malindang ng subaa. Kunya kanang Euphrates o kanang Tigris niliko anang niliko. Munay niliko ana. Muna ako na hindi mahibalo sila. Kanang suba mo patay ang tao. Doon ay namatay niya ako kay tao. Kay kanang gatindog ko ana kanang suba ni sulti man sa kung atubangan ni tingog mo ng suba. Nag-istorya kanang suba kung itanaw ni tingog mo ng tubig, sulti mo ng suba. Sa akong pananaw. Mao nga kaning yuta ni Abraham mao ang Mesopotamia o
mao ang dapitan city o kanang kingdom of praise, mao kana ang pamilya ni Abraham nga magsugod dinhi sa dakbayan sa Holy City dapitan nga kuan kanang giingon nga ang muambit may kinabuhi dili maun sa walay gahom sa pagdaot kanay karon sa kayo. Kadto muambit. Ay lang sa punto kay bisig na yung mga matay na iya. Kay makasasala. Kay usa nila diri wa kung gipasaligan. Kay kanang kamatayon, kanang Ginoo nagsulti, kaya kanang kamatayon hinginlan. Sa kanang kamatayon, hinginlan mo na. Kung walay laing makahiniling, si Kristo lang. Sus, paglantaw na ako sa lawas. Malingkay, di man luhod, siya lang. Una nga, ang hinilin ako gaynon, kamatayon, hunong na, diha sa mga balaan. Kamatayon, hunong na, diha sa mga matayon. O sa iya, di mo pa aron-aron. Ay magparon-aron gani mo nya di mo kasakay des pagkamataro pula mo dili man karon dili man ugma but someday you will be die. Ay gid mo likay mo ha nabitaw no na kani akong buhat mga igsuon kay kaning pagbanhaw ani mauman ang pagbalik og istorya sa kinabuhi ni Abraham. Istorya man ay tao may banhaw. Kung atong pangitaon dinhi sa kasulatan sa Hebreo-hanon 11:35 gingon ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nanagsalikway sa kagawasan. Tumbasahon na sa 11:35. Ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga nanagsalikway sa kagawasan aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Kani mga anak ani, dili ni mga anak anang inyong mga anak na nangamatay. Kung naman mo'y namatyan nang doon na may ginikanan ninyo diha nga namatyang anak, dili na mo ipasabot, dili ka mong ginikanan. Kung dili kani mga anak ka, mao kani ang mga anak sa Dios nga gipakataon niya dito ni Abraham nga nangamatay tungod sa sala kay nagpaabot pa man ang Dios sa ikapito kalimo katuig nga mao ang ikatulo ka adlaw ni Kristo aron kita banhaw niya istoryahon kita nga magsugod ta ni Abraham. Munang pabalikon man ang mga nangamatay nga mga anak diha sa ilang mga inahan kaning mga anak sa Dios dili man iaw kaning mga anak dili man ni mga anak nato. Mga anak man ni sa Diyos dito ni Abraham. Atong basahon ang Genesis 15 aw 13 16 O pagabuhaton ko ang imong kaliwatan nga ingon sa abog sayuta nga kung adunay tao nga arang makaisip sa abog sayuta ang imong kaliwatan usab arang maisip. Mao kaning mga anak ka. Dili kay mga anak din ha ninyo. Mao kaning mga anak ka nga gipakatao niya dito ni Abraham na ibanhaon ibalik sa ilang mga inahan. Karon kay kung atong istoryahon kaning Christian
ang inahan ani nagagian unon ka buok gikan ni Sarah nga niagi na dito ni Rebecca. Kay si Rebecca may inahan ni Jacob. Si Sarah pod ang inahan ni Isaac nga mao'y nipuli ni Abraham nga dito ang panalangin nilagay. Unya si Jacob ang iyang inahan si Rebecca pod nga dito po ni Jacob nilatay ng panalangina. Pila naman kainahan nga giyan sa mga Israelitas, duha na, Sarah o Rebecca. Nang kay tuwa pa may Raquel nga asawa ni Jacob. Upat man to sila dito. Si Raquel, si Leah, si Silpa o si Bilha, asawa ni Jacob. Nagikan na ning upat niya kaasawa, dito mahimugso ang 12 niya ka mga tribo. Nga nisulod sa Hepto og nanganak og daghang mga anak nga nanguli dito sa Jerusalem. Dito nanguli sa Kanaan. Mao kadtoy giingnan nga ang inyong amahan si Abraham, ang inyong inahan si Sarah. Sa tupa kanang mga anak kadi ay ning agi ug unong kainahan. Sarah, Rebecca, Raquel, Leah, Silpa, Bilha. Sa Christian kani. Unya kay naman Islam. Anak man na ni Abraham kanang Islam. Kay kanang Islam kang Ismail man na nga kaliwa. Ang inahan na ng Islam si Agar man. Munang muwa po si Agar. Unya na pa may unom ni Abraham nga anak. Nga karon mo kanang Judaism kang Abraham ng anak. Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism. Kang Abraham ni, ang inahan ni si Situra. Mao nga kaning mga inahan nga muguwa aning dramaha nga mudala sa aktual 8 ka buok sa usalan ka partakers nga principal nga amahan nga mao si Abraham dili kay naisa ang Jacob. Mo ni makauulaw. Kauulaw kaya kung buhat. Muna nga, ang akong asawa karon tulo na kabuo diri sa dapitan. Tulo na. O kaning ikatulo ani nga mao si Tura. Ang iyahang mga kadugo nga suko dito sa Negros. Kay hugaw kuno ko nga tao. Tungod nangasuko sila kay ako giminyo nila, giminyo sa iyang amahan ang iyang anak dinila ko nga ako hugaw nga tao. Ang gipaingon niya nga hugaw kay daghan kong mga asawa. Pero dili ko hugaw dito sa Ginoo kay wa man ko kabut-buot. Wa na ko pangulitawhi, wala na ko bayre, wala na ko hadluka, wala ko bition na kutsilyo, wala. Pinaagi sa mga damgo. Daghan kay mga damgo. Unya ayang ginikanan akong gipatawag. Gipasaksihan ako sa kanang mga tao nga niya diri sa tubangan. Kung dawaton ninyo o inyong balibaran, kay kung inyong balibaran ay mong kulit o sasaman. Hinsakaman sila sa taas. Gidala niyang anak dito. Iya mang gisurrender nako. Sa may sala nako. Sa isurrender nako ni Master. Kay mituo mi, nakasabot ni. Sa imong buhat. Nya na ko'y sala. Wala. Mao nga, ayaw mong patakag tamay kay pastilang luuyan ninyo. Abi ninyo mga igsoon, di man ninyo ni. Unsa mahinungdan nganong wala na ko ni itago. Tungod kay una sa tanan, kung itago-tago na ko ni ang akong una-una mahadlok ko sa mga tao na bugal-bugalan ko o di ba mapriso ko.
Muna'y una kung ako nagitago. Ang katarungan din ana dito sa Ginoo, wala ko mosalig ug wala ko mutuo sa Dios nga kining buhata mugna sa Dios dili kanako. Ang akong kaaway dili kamo ang Dios na. Mao nga gitugaan ko ni tanan. Bisan tuod nga inyo kong tulisukon, tamayon ko ninyo, tamayan lang ko ninyo. Pero hinumdumi ninyo ang kasulatan sa Juan Kapitulo 15, versikulo 22. Dili sa 24 ha, 15:22. Kung wala pa ako mahiani, monis kang Hesus nga pulong. O wala pa makasulti kanila, wala unta sila'y sala. Apan karon wala sila'y ikapangulipas sa ilang mga sala. Kasi mo di pasabot ani, ako usbunang, kung wala pa ako mahiani o wala pa makasulti kanila, wala unta sila'y sala. Apan karon wala sila'y ikapangulipas sa ilang mga sala. Kasi mo pasabot ni Jesus. Kasi mo pasabot ani, ganong nahimo silang makasasala kadtong mga Hudyo, kadtong mga Israelitas. Diin man sila nahimong makasasala sa pag-abot niya, sa iyang pag-anhi, sa iyang pag-adto, anong nahimong makasasala sila? Kay siya nagsultig Pinoon. Apan ilang gibaslan o panulisok o pagtamay. Mautoy nahimo nilang sala ang pagtungag tinuod ni Jesus. Gitungkan ni Jesus, wala niya lumagi, wala niya kuhai. Gisulti niya ang tinuod nga siya tahas sa Ginoo alang sa pagluwas nila. Pero gibasa lang nilang panuliso, gibasa lang nilang pagtamay. O dito nahimo kadto nga dakong sala alang kanila. Mao kanay akong gihimo karon. Nga ako nisulti ko sa tinuod diha ninyo aron kamo mahimong makasasala batok sa akong pagsulti sa kamatuoran. Aron ang magbulag ninyo ang inyong kamatayon, ang inyong silot. Mao nga puni pa gina ninyo. Puni pa ninyo ang inyong pagtamay, ang inyong pagpanulisok. Unang nakadungog kung istorya nga kana kay naasawa ng magulang, asawa ko ng manghod. Uy, simba ko 7 kalawat ug matinuod na. Sala pa ni. Doon na ba'y dautan nga itong mabasa sa kasulatan? Wala uy. Kay doon na igsuon diri nga giminyo ni Jacob nga si Raquel o si Leah. Nga dito gipalatay ang Espiritu Santo nga nisulod ni Jesucristo. Dito gipalatay ang panalangin. Dito nilatay ang kingdom of Christ. Kung dili na mahitabo nga magtandim ka ng igsuon nga walay damgo nga maga minyo anak, walay damgo ipahigayon, di na mahitabo. Di na mahitabo bisan kanusa. Kay tug-anan mo na ko, prangkahan tagin mo. Kung kaning buhata ikahatag pa sa mga anak na babae, di na nimo abot sa bisan kinsang kaliwat ninyo dito. Ako ng mga anak ng hatagan ako ani aron kaning tanan mapanag-iya sa entero pamilya niya pa. Pero tungod lagi kay gasulti man ang Dios sa tanang mutuo kaniya, sa tanang mudawat kaniya, siya naghatag og patungod sa pagkahimong anak sa Dios. Sa tanang ra mutuo, sa tanang ra mudawat. Mo na nga inyong buhaon, buhaon ka. Kaya nasuko ka mo. Kaya manita ko lae. Gani ako ng tong panhiyon, si Jinjin, akong itong kalumba na dito sa Amal, kariyon ko na ako karon sa Manahan. Kumantong panhiyon. Itong buhaon dito. Karong mga bulana tingali, di ba karong bulana? Sunod bulan ba? Basta panihon to nako.
Kaya murag kulang ang akong pamati. Ngunit tinuod na, pero nung ka nga, mag-una-una mong istorya, nga mauna, nos, ako ko nang hitabo ko. Abot, magulis yung kaliwa, kung pwede pa niya sa buhang mga anak. Nos, apa may tabo na. Bigyan na, may tabo. Umaabot ni Slaing kaliwatan. Kung pwede pa lang ni sa buhang mga pamilya. Sa akong mga anak. Galing kayo ang Ginoo sa panahon ni Moises, nagbuhat maglibro din. Na dili ang parimte, dili ang kadugo, dili ang ubangan. Dili ang ubangan, anak dili. Dili igsuon, dili mga anak. Ay karumal-dumal ang anak niya. Wala tayo mahimo anak. Mga atong ikahatag ni sa bisan kinsa, nga mahigugma aning buhata. Katura kong mahigugma. Nga matuman ang pagbuot sa Ginoo dili ang iya. Kaya kung isalikway ni, ano di isalikway? Kaya namin na isulat diri nga magsalikway yun. Ang uban di pa nagsakit sa kamatayon katulad sa likway sa kagawasan. Agi mo sa likway, ilang isalikway. Kaya iyon man nga matuman ang imong pagbuot dili sa yuta mo sa langit. Once na magsalikway ka, ang imo ng pagbuot ang gituman dili ang sa Ginoo. May pa si Jesus gani ang iya ganing pagbuot matuman. Amahan namo nga naka sa langit, pagabalaan ng imong alam, ubot ka namo ng giharian, matuman imong pagbuot dili sa yuta dili sa langit. Nang matuman gyud ang pagbuot, unang ako dili ko kabuot. Insay asa mo kuyo, asay kinsay pinili sa Ginoo nga panahon. Kaya higugmaon sa Ginoo at na ipakatao ng espirituhan dito at na ibutang sa Ginoo. Una nga dili ko gusto nga unay mga kuan diha nga magsamok-samok. Basta yung ana, ang akong buha, iguras ko lang tuman sumala sa isultis Ginoo. Dahil wala naman tayo oras, ngayong gabi, kaniyong tanan, daghang salamat sa inyong pagpamati.